Mga kaposo, human nagsigi o kauswag man nga bridge to, gikatakdang buksa na gyud og mga adlaw. Apan mahinayon ka pagbukas sa maong taytayan. Kinitungod kay maupa ang pagbubo sa asfalto. Atong sayran kini sa report ni Chona Carrion. Human sa pipila kahigayon nga pagpostpone sa pagbukas man nga bridge 2 sa mga motorista, giingong ugma na gid kini buksan alang sa publiko. Kaganihang buntag, gisusi ni Joy Tumulak ang hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda ang maong taytayan. Apan nasuta nga pipila ka metros pa lang ang naaspalto, gihimo kini ni adtong Miyerkules sa gabii. Nasuta usab ni Tumulak nga dili even ang agianan ug aduna say nakitang mga cracks. Base sa atong nakita, doon naman tayo mga nakita nga dili normal sa atong pananaw, no? Sa mapanalitan dili even, no, ang kining maong daan unya mura og imong tan-awon straight nya mokalit lag ubos antod mosaka na pagabot sa unahan. Wala ang kontraktor og taga DPWH sa site kaganiha. Apan mato di Tumulak nga ining human og asfalto sa kontraktor, ipasusi kini una sa DPWH 7 usa pa paagian sa mga sakyanan. Labi na gid og dunay motorista nga dili dayon suhito sa lugar nga makalitan, no? So muna nga mo requestan nila to conduct re-inspection unya ato yung agdon si DPWH og pwede na ba ginento ning ablihan. Uban ni rin ang Tekenyones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.